si Joseph nahimong usa sa maayo nga leader dito sa Egypt. Ug dinhi atong nasayran nga adunay fulfillment gayud ang iyang damgo kaniadto nga ang iyang mga igsuon mahimo nga mubaw daon ngadto kaniya. Niini nga leksyon mga kapaglaom atog yung masayran ug dugang nga diin pwede di ay gyud nga kita makapasaylo sa mga tawo nga nakapasakit ka nato sa pila na ka mga panahon. Dinhi usab atong makita ang tinuoray nga gugma sa atong isig katawo luyo sa mga pagsulay nga muagi sa atong kinabuhi. Niini nga semana mga kapaglaom aduna na pud kitay dugang ang mga pagtulun-an nga atong makuha pinaagi sa pagtuon sa atong eleksyon. Ug niini nga semana mga kapaglaom dasigo na usab kamo sa pagpaminaw sa atong nga pagtuon sa ikadusi na gyud nga topiko sa ato nga trimestre karon. Dinhi lang gihapon nato makita sa ato ang live sa ato ang Hope Channel Negros Oriental Sikihor matag alas 4 sa hapon sa atong programa nga Lesson Review NSM. So niini nga hapon mga kapaglaom, gihapon ako kamong giabi-abi kinasingkasing sa pagtanaw sa ato nga live o kuyugi kami ninyo sa ato ang pagtuon dinhi. O karon nga hapon, gusto na po na akong ipilaila pagbalik ang ato ang mga regular nga host. Kuyog na to karon si Pastor Carmi F. Lendio, ang ato ang maabtikon nga IEL and Sabbath School Director dinhi sa ato ang kaugalingon nga misyon. Kuyog man usab nato gihapon ang ato ang communication as well as ang atong Youth Director Pastor Giovanni Razol. Ug niini nga hapon mga kapaglaom, wala dinhi ang atong presidente kuyog kanato karon nga si Pastor Bakilabat tungod kay aduna po siya importante nga appointment dito sa lain nga dapit tungod kay aduna po tay krusada. Apan mga kapaglaom, dili mabalaka tungod kay adunay gipadala po ang Dios nga mahimong kuyog kanato karon sa atong pagtuon, and we are blessed tungod kay ang atong kaugalingon nga executive secretary dinhi sa ato ang Negros Oriental Secure Mission. Kuyog ka na to karon sa atong pagtuon in person of Pastor Eli Abejero. Daghan kayong salamat, Pastor, nga imog yung gigahinan og panahon ang ato nga programa din sa Hope Channel sa ato nga kaugalingon nga misyon aron gyud nga mahatagan og dugang nga pagtulun-an og emphasis ang ato nga lesson karon nga si Manaha. And anasayod ko nga kaning ato ang mga guest karon aduna gini mga gipangbalon nga mga greetings. So, akong unahon siguro si Pastor Razol sa paghatag sa iyang mga greetings sa ato ang mga kahigalaan, mga kapaglaom nga nagtanaw karon. So, una sa tanan, akong gina greet ang ato ang mga pinangga nga mga tigpaminaw sa tibuok NSM og bisan pa sa ato ang mga igala sa lain nga mga dapit apil ang ato ang mga sponsors and friends nga tua sa gawas sa ato ang nasod. Ako diod gina greet ang ato ang mga supportive nga mga administrators dinhi sa Negro Secure Mission, Pastor Bakilabat, our president, and Pastor Eli Abejero, ang atong executive kauban nato siya karon. Ug ang ato nga treasurer Sir Eli, Sir Erwin Mandalupa. Og ang ato mga partners, ato mga sponsors nga kanunay nagaampo og naga-share sa ilahang mga finances diri sa ato nga Hope Channel. So maayong hapon diha kaninyong tanan. Amen. Thank you kayo sa imong greetings, Pastor Razol. Karon atong hatagan og higayon sa pag hatag po sa iyong mga pagpanimbaya ang ato ang executive secretary din sa atong mission, Pastor Eli Abejero. Okay, mayong hapon kapaglaom runa. Mayong hapon, Pastor. Ang host na to karon din sa NSM sa atong lesson study review ni ini nga semana. Nalipay tagdako
nga diin naatani ning higayon karon, so sa di patamu padayon, akong gi-greet ang ato ang mga kaigsunan. Di man ako matagsa-tagsa pag-mention ang ato ng mga kaigsunan gikan sa Canlaon District, Giholngan District, Himalalod Area, Zone 1, District 1, District 2, hangtod sa District 18. Mm-mm. So, nalipay ta kayo nga gitagaan ta ni Higayon, and we are on the way of improving sa ato ang Hope Channel Dumaguete Chapter nga din Higayon nag himo karon sa Negros Oriental Secure Mission. So akong giabi-abi, akong gi-greet ang ato nga mga tanan nga mga district pastors, atong mga teachers, atong mga literature evangelists. I could not mention your name one by one because we don't have so much time, pero asa mo mga suuka ang ato nga mga Bible workers, atong mga layman, atong mga elders, og sa tanan nga mag-eksunan, ako mong gilauman o giampo diya sa Ginoo nga ang Diyos magakanunay pagpanalangin rin. So, daghan kayong salamat. Ilabi na akong i-greet ang akong panimalay, akong makabataan, o akong pinalangga ng asawa. Lahi ra gyud ay Pastor no kung naa gyud ika-greet nga panimalay na pagi pinalangga ang asawa. Amen. So praise God ni ana ang mga greetings Pastor. So karon atong hatagan og higayon si Pastor Lindyo alang pod sa iyang mga pagpanimbaya sa atong mga viewers pod karon nga nagatan-aw. Okay, maayong hapon sa tanan kapaglaom ron. Salamat sa panahon nga gihatagan mo kami og panahon sa pag timbaya sa mga kaigsuonan sa tibuok Negros Oriental Secure Mission. Ang ato ang NSM administration gusto lang ipaabot ang atong greetings karong hapon sa tanan nga naminaw nagtan-aw sa tibuok Negros Oriental Secure Mission territory, bisan pagani sa ato ang Union Central Philippine Union Conference, og sa tanan nga maabot og naminaw ni ining live lesson review ni ining si Manaha, akong gipabot ang pag-ingon maayong hapon kaninyong tanan. Gusto usab nako i-mention ang pipila ka mga nailhan ako nga nag tanaw sa miaging huibis sa ato agihapon lesson review. Nakita nako si Allen, si Hasser, si Minjin. Nakita usab nako ni nagtan-aw gyud ni ining lesson, og katong wala nako natan-aw nga nagapadayon sa pag tan-aw akong pamilya usab, akong asawa ga tan-aw pod kapag laom ron. May ginang i-mention po ng asawa ko. Asawahay naman ni Pastor. Sige lagay. Basig masuya po na si Pastor Abiro niya. I-mention niya. So, mayong hapon kanatong tanan o kanatong tanan nga na-address sa sulod. Mayong hapon. Amen. So, praise God kayo. Dinhigyo ko karon nga segment bitaw na ito mga Pastor nga ginagreet magigidang asawa. Pastor Russell, basin i-greet po ni mo si Ma'am Christine. Kimurag ikaw ragidang wala ni mention ba? Kung gina-abi-abi ako ang pinang asawa. Wa jud ka malimtin tao, nara jud ka sa akong kasing-kasing. Amen. So, ako man sa ako na pud ang mo-greet, unsa man ako pong i-greet akong future nga bana. Mm-hmm. Ibe, para mabal-an mo kapag laom ron. Ato sa nang minaw na karon ba unya. Masuko na noan mag-uulpo na siya kay na-mention na mo amo ang mga asawa, ang imuha wala pa gyud ipahibalusad sa. Ato sa nang iyam po Pastor. Kay basin sa sakto nga panahon ni hatag sa Ginoo. Amen. O ako gid ang maguna-una og amen Pastor, kay bahalag wala pa pero kabalo ko nga coming na. Okay. So salamat kayo sa inyong mga greetings. So karon nga hapon, ako na pud ang mo-greet sa ato nga mga kapaglaom. So sa usa nga semana sa ato nga leksyon, wala na ko ni sila na mention, but I am very blessed. We are very blessed. I mean, nga kamo mga kapaglaom nakikuyog gid sa ato nga pagtuon. So aduna tay mga viewers nga nagatan-aw diha sa Mindanao nga part, diha sa Zamboanga del Norte. Na atay mga viewers especially sa Rizal nga municipality. Daghan kayong salamat sa inyo ha nga pagtan-aw sa Ponce family, Cuento family, Samson family ug sa Balinas family. Ako ni sila nga mga
kauban before sa ako ang mission field pastor, and I'm very blessed nga bisan og dili na kami makita ipermi, pero gihapon sila nagsunod gid sa ato nga programa. Abi nimo mga kapaglaom ron kana mga sa Rizal diha sa Sambuanga del Norte. Daghana nga mga taga Rizal nga ni adini sa atong Oriental. Wow, sa amen. Usa sa asawa sa atong district pastor, Sir AG Familiar, she is coming from Rizal. Yes, so daghana sila. So salamat kayo sa mga taga dili, mga Rizal people, mga kaigsoonan. Salamat sad sa inyong pagsubay, pagsunod sa atong Sabbath School program. Yes. Kailan ako ang iyahang igsoon pod pastor kay member pod sa mga church before. Okay. Another greetings dining gusto na kong ginagreet ang ato ang mga kadistrito diha sa District City. Basta District City, si Kupon. Maayong hapon mga kapaglaom. Sa Liena family, Abueva family, Patrocinio family, Dihino family, ug ingon man usab sa mga kaigsoonan din ha sa Sikihor, maayong hapon kaninyong tanan. Ako man usab ginagreet ang ato ang sponsor nga padayon nga naga-suporta ni ining ato nga buhat. Maayong hapon in person of Mr. and Mrs. Juliano. Daghang salamat sa inyong kanunay pagsuporta sa Negros Oriental Sikihor. Ug ingon man usab ang atong mga viewers nga gikan diha sa Bakong, permi gini sila nga nagatan-aw kanato. Sir De Los Santos, I forgot the name, pero may gini siya sa ito nga programa. Sa pila na nato ka live, nagatanaw gini siya. Daghan pagid ko nga gusto nga i-mention, Ma'am Donna May, kadayuna ang teacher sa Kanlaon last time, si Kihor, nagtanaw ni siya. Maayong hapon kaninyo si Sir Van sa CPUC last week, nag-view ni siya o nag-greet siya sa ito. Maayong hapon diha, sir. Ingon man usab atong CPUC Communication Director, si Sir Bernie Maniego, maayong hapon. Ug daghan pagyud kaayo ko nga gusto nga i-greet mga kapaglaom, apan di na gyud nako kamo maisa-isa. Apan ang akong kasing-kasing puno sa kalipay ug pagpasalamat nga kamo gyud nakikuyog sa ato ang pagtuon ni ini nga semana na pod. Kapaglaom ron, siguro ato sang pasalamatan gyud atong i-greet ang ato ang bag-ong amahan sa Southern Asia Pacific Division, the new elected president. Amen. Pastor Roger Kaderma, nga mao kanhing presidente sa South Philippine Union Conference. Anyways, Pastor Kaderma is coming from Visayas, particularly in the place of province of Antique. So mao nay bag-o natong presidente, ug ang atong presidente pud sa North Philippine Union Conference, si Pastor Gabin. So siya karon mauna ang bag-o nato nga NDRIAL nga mausab na sa Southern Asia Pacific Division. So ato ni silang pasalamatan, og mayon ko salamat silang pagsuportar kanunay sa ato mga programa. Amen. So praise God. Og atong ipadayon gihapon pastor sa pag-ampo nga unta ang ilang bag-o karon nga tahas nga ilang nadawat, mahimo gini nga posible nga ilang maakupahan pinagi sa tabang sa Ginoo. Okay? So mga kapaglaom, dili na nato langay ngayon ang pagtuon sa itong election tungod kay nasayod ko nga kani sila excited na pod pastor nga makakat-on na pod og dugang. So sa pagsugod karon sa itong pagtuon sa election, ako niyang usa nga hangyuon ang ato mga kapaglaom, kuyog ka na to sa pagduko sa itong ulo samtang ikaw, Pastor Abero, akong hangyuon sa pag-lead ni ini nga pag-ampo. Okay, mag-ampo ta. O Dios, ni ining takna sa kahaponon among gipahaluna ang among kaugalingon diha kanimo. Nagpasalamat kami ni ining nindot nga higayon nga din kami usab magatoki sa imong mga bililhong pulong. Gayhe ang matag usa kanamo ang mga homes balang espiritu mao'y magamando magagiya kanamo nga samtang kami magatuon ni ining imong mga pulong ang imong ngalan amo usab nga mahimaya. Ani ining takna Gino, hinlui ang matag usa kanamo nga mahimo kaming takos nganha sa imong atubangan ang mga pulong nga among igalitok ni ining mga takna imo gayong kahimutan. Panalangini ang makaigsoonan, ilabi ng mga viewers ang makaigsoonan nga nagasunod nini nga programa. Kaming tanan, O Dios, magmalipayon sa matagtaknas among pagkinabuhi hangtod nga pinaagi niini, magihan kami ug magalakaw kami sa tinuod nga dalan padulong ngadto sa kaluwasan.
ni ining takna among gisalig gitugyan ang among kaugalingon diha kanimo kay amo kining gipangayo diha kang ginung Hesus. Amen. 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 Thank you so much Pastor Abhero sa imuha pag-ampo. O karon atong padayuno na gyud ang atong pagtuon. Ni nato langay-langayon bo sa atong hangyuon si Pastor Carmelin Dio alang sa pagbasa sa ato ang gi-text ug sa Bisaya pa ini tekstong saguluhon pero Pastor murag lisod-lisod man gyud no murag di gyud ko sure kung atong nasagulo so tekstong atong basahon. Okay, so ang atong teksto nga saguluhon karon nga semana makita sa Genesis kapitulo 41 bersikulo 41. Nagaingon siya, og si Faraon miingon kang Jose, tan-awa ginabutang ko ikaw sa ibabaw sa tibuok nga yuta sa Ehipto. So, sa akong nasayran Pastor, ang ato ang karon nga leksyon, aduna kini siya idakong connection sa miagi nato nga pagtuon gihapon sa lesson 11. Nagisgot ang lesson 11 sa kinabuhi ni Joseph ug karon mao man gihapon kunti nga tong pagtuon sa kinabuhi ni Joseph. So, nasayod gyud ko nga aduna moy mga agusto na diha nga i-impart sa tong mga kapaglaom nga mga punto. So, usa sa ako ang nakita dito Pastor ba samtang nagbasa ko kay kani bitawng magbasa sa kasa kinabuhi ni Joseph, mura po kag nagtanaw og movie nga aduna po yung mga climax bitaw nga nahitabo nga realistic bitaw kay siya Pastor. Unya usa sa akong nakita dito kani bitaw gipili gyud siya ni Parao nga usa sa mahimo nga usa sa mahimo nga leader dito sa Egypt. Kani bitang pilion ka dili bene siya kanang sayon pud nga task unya nindot pud siya nga sa tanan ikaw gyud ang mapilian, di ba? Dili man gud kanang aduna bitaw sa mga election, di ba? Magpapili gyud ka dili ikaw may mapilian kani siya. Choice gyud ba nga siya may gipili? Aduna gyud koy murag question sa una-una, unsa man gidain ni si Joseph? Unsa man iyang pagkatawo? Ngano man ni siya nahimo man gyud nga siya ang gipili nga unsa sa magdumala ni anang mao nga lugar? Sa imuha, Pastor Eli, unsa imong mga ideya siguro ni ani? Kun imong lantawon kapag laom runa ang ato nga leksyon, nagtudlo daan kanat nagtudlo ug nagpahinumdum kanato sa pagsugod sa ato nga leksyon nga mao kani ang mahitabo sa kinabuhi ni Joseph. But of course in the first place ug atong lantaon si Joseph wa gyud makabalo kon unsay planos Ginoo alang kaniya. And besides ang iya pong mga igsoon, on the other hand kun imong lantaon wa pod sila makahuna-huna nga ang ila pong gihimo dito ni Joseph mausad ni mo resulta. So there are lots of unexpected stories in life nga atong yunahuna karon nga murag sakit pero sa unahan duna day tuyo sa Ginoo mo nang ug mopadong tas mga tambag ni Ellen White. We are always reminded ba nga every story sa kinabuhi ang Ginoo duna gyud katuyuan. So mahibulong ka nganong si Joseph man, nganong si Joseph kay og imong lantahon ang gipahinumdum bisan si Propeta Isaias, sulod pa lamang istiyan taguangkan sa inahan, sa atong inahan, kitang mga bata, nabalanas Ginoo ang atong kaugmaon. Nakita na niya, pero kita wagyod na masayod. Munang, kung kita lay pahuna-unaon, dunay mga kasakitan, dunay mga kagulanan, og atong lantahon, wagyod na kabalo, og ato lang pamalandungon, nga mupabilin ta, diha sa Ginoo, muna nga duna gyud sa unahan which you never expect that you will enjoy the beauty of God's plan. Pero nato manggod kita sa atong pagkatao, sa ato mangyong kinabuhi, we don't want to experience if possible heartaches, mga pag-antos, mga kalisdanan kay what we are expecting when we are serving the Lord. Mga maayo lang yun ang atong kinabuhi kapag laom ron. So, niining kinabuhi ni Joseph, nganong si Joseph mangyud ang gipili? Nganong diha mangyud niya? Kay, mingon ko, dunay nindot nga plano ang Ginoo siyang kinabuhi. Besides, og mingon ka, nganong siya gipili dito? Kay nakitaan, bisan si Pero, he declared nga kini, he is a son of God. Amen. Iya, he is a child of God. Munang
Mingon ko, ingon ko ni Pero, ang presensya sa Ginoo naagyod ni Joseph. Mm-mm. So og naada ay ni Joseph katong gisulti nimo kapag laom ron nga kanang mapareha magpinili ay bisan pa nag-unsao nimo mo prevail gyud ang plano sa Ginoo. Iya gyud bisag unsaon pugngan kay katong paghulog bito pag ilang gihulog unta ilang igsuon murag miyon ka intervention sa plano sa Ginoo, but you cannot hold God's plan. So muna ang kanindot dinhi sa kinabuhi ni Joseph. Amen. Praise God sa imong nindot nga tubag. Siguro ko nga aduna gyud mga nakutlo ang mga kapaglaom. Ang kapaglaom ninyo aduna ka ba ikadugang ni ini pastor? Okay, salamat kapaglaom ron. Ang pangutana diha nganong gipili gyud siya ni Paraon nga siya moy ibutang kanang highest position sa iyang gingarian ba? Ako nakita diha, number one is, nakita ni Paraon nga sa iyang kinabuhi, giblessed si Joseph. Giblessed si Joseph. Busa, sa iyang pagpili, iyang nakita si Joseph nga nindot ni, nga ibutang po nato sa highest position, ilabi na gyud na anang panahon na na ay hulaw kanang gutom ba? Oo. Economically, gipili gi siya kini makasulbad jud sa iyang kinabuhi. He was blessed and possibly kun hatagan siya posisyon, ma-blessed pud ang gingharian. Wa niya nakita ang lain niya mga pamaagi, ang espiritual wala kay na nakita ni Pero si Paraon, pero ang nakita giniya ilabi ni gyud sa financial makatabang. That's why gibutang gid siya sa posisyon nga highest gyud. Highest ang sa dia gobernador, tawag na nato gobernador, highest ni ana nga gingharian niya. So diha nakita nako nga nganong gipili siya tungod sa financial matter, kay as he observed sa kinabuhi ni Joseph, he was blessed by God. Amen. So thank you pastor. So dugang katinawan aduna kay additional ni Pastor Rizal. Okay, salamat kapag laamron. So sa ako pod nga nasabtan nga nganong si Joseph gyud ang gibutang gyud siya ni King Paraon sa taas. So ang punto nga nakita nako nga gisulti ni Joseph ang interpretasyon sa damgo ni Paraon og ato makita problema og solusyon, no? So nakita pod ni Paraon nga after gireveal ni Joseph ang problema, iyasad gihatag ang solusyon. So, usa na siya ka mga wisdom nga gihatag sa Ginoo kang Joseph og na ano ba, brag, nakita gyud ni Paraon nga si Joseph makahatag og sulbad, no, sa iyahang mga problema ang giatubang. Og nakita niya ang espiritu sa Ginoo diya kang Joseph. So importante kay ano sa iyang pagsulti, nakita ni Paraon ang espiritu sa Ginoo diya sa kang Joseph mga kapaglaom. Dugang kapaglaom rona, imong pamala atong mahinumduman ba nga prior ni ini nga event na ilhan gyud ni Paraon sa katubitong, di ba kabaluta nga naglibog man si Paraon sa iyang damgo? Oo. Unya gipangtawag niya ang uban. Ha? Muna gidaghan kayong gipang daghan kayo nga nagampo sa Ginoo, nagtawag po sa Ginoo nga iyang gipang himo nga motubag mga magicians kinsa pa tong interpret. Only nakit-an lang yun nga ang nakahatag og insaktong tubag dito ni Joseph. So muna nga number one nga reason nga gipili siya kay nakit-an niya nga dili ordinaryo si Joseph. Mubito nang kita nga mga kaigsuunan ba nga nung bisag lagmit asang tapok-tapok nga nung makapangutan na kadaghan mang grupo, pero nga nung kalagmitan i-request og ampo sa mga dagkong gatherings og kita silag Adventist, nga nung i-priority man nila ang Adventist pagpaampo, wa ba mo kapangutan na ana? So there is a unique what we call personality and character nga nakita ni Joseph dito, na nakita ni Pero dito ni Joseph. And besides,
imong makit-an nga paghatag-paghatag ni ana gitagaag responsibility si Joseph. He was recognized by King Pharaoh. Si Joseph, ang iyang kinaya, is a responsible person. Dili siya, ingon pagka nakabati siya, galangan-langan siya, okay, okay, maayo ni na. Diba, daghan na ba yung mga plano nga? Mauni mahitabo sa unan niya. Unsa may gihimo na to karun? Hapit naman mo balik ang Ginoo, kaning mga gubat, kaning kalisang karun, kaning kalisanan. It is an indication nga, hapit na. Pero ang question, unsay atong gihimo pagkakaroon? Joseph, the 7 years na himong productive ang maong gingharian. Kay mauni atong himuon. So meaning to say, he is a man of action. Yes. So dili kay daghantag promotion, daghantag istorya, but we did nothing. So what is the outcome? I'm sure you will be given a high responsibility if God notice nga mao kini ang atong gihimo kapag laom ro na. So mauni ako nga ma-view sa ato nga leksyon karon usab. Amen. So thank you kaayo sa inyo nga mga insights. Sure jud ko nga ang atong mga kapaglaom nga nagtan-aw karon aduna gyud sila mga pagtulun-an nga nakutlo kay ako man diri pastor samtang namina ko sa inyo mga tubag. Daghan kay naabot sa kuno na ba nga bitaw no? Kanang bitaw mga question nga naadri sa kuha nga nahatagan Diyos siya og mga katinawan. So karon pa dayon ta, di ba nahimo na gyud siya usa sa nag-lead dito sa Egypt tungod kay gisaligan man ni siya ni Pharaoh. Okay, karon adunay duha ka gipakita nga kinaya sa kinabuhi ni Joseph. Unsa man kini pastor kanang gusto na mo nga matagan pikinigdugang katinawan ba kay sure jud ko nga kani nga mga kinaiya aduna po ni kini mga implications sa ato ang pagkinabuhi isip mga Kristohanon pod karon. So Pastor Lindio, nagisgot ni kabahin sa ilang encounter na sa pagmeeting nila sa with brothers. Now usa lang yun nga punto, first point niya gusto nato i-emphasize is about the fulfillment of his dreams. Kato bitaw ang gisgotan niya katong mga selves nga nagtumpok maunay fulfillment na katong nga kinaiya sa ilang pagmeeting, fulfillment to sa damgo nga sa diin mag-abot sila nga muyukbo ang iyahang mga igsuon base to sa damgo nga damgo dasun giinterpretar ni Joseph. So ang ikaduha ato nga bahin gitawag to response. Sa primero nga point ato katotong pagtapok nila nga niyukbo ang ilahang mga igsuon. Ikaduha, response to sa kanang gitawag kinaiya sa tao nga gustong mupasaylo. Kay gi-mention diha sa teksto nga nag-istoryahanay sila, meaning giparememberan sila, gipahinumduman sila kun unsay mga di maayo atong miagi nga mga panahon nga gihimo nila dito nga Joseph. Karon mapahinumduman usab sila nga ang ilang gihimo dili maayo, og sa nakita nila nga dili maayo nangayo sila kapasayluhan, reconciliation sa ilang pagmeeting. So muna ako ang nakita sa atong leksyon, ilabi na gyud sa duha ka kinaiya sa ilang pagmeeting. That is the fulfillment of the dream of Joseph, and the second one is the response in which there was a reconciliation sa ilang di maayo nga nahimo base sa ilang gihimo sa una, og naka-relate sila sa nahitabo sa gihimo nila ngadto kay Joseph. Amen. Thank you Pastor. Pastor Atol, any additional idea? Nindot kayo ng punto, no? Okay, salamat sa Aurora. Nindot kayo itong punto i-share ni Pastor Lindio ba, no? So, may promote sa kinaiya. Duwa ka kinaiya. So, very important na ito kasi nga magtuwa ng mga points, no? So, kaya po yan po di ay nilok na kung unsang ato ang kitanong muani ng puteta, ang muani. So, dili maani diya dayon, maabot yun ang panahon nga maani na to ang resulta sa ato ang gibuhat. So,
So usa na siya sa mga punto nga kuang na kita diha sa kinabuhi ni Joseph. Thank you kaayo Pastor Rizal sa imuhang na-impart nga additional nga idea sa to akaroon nga leksyon. Pastor Ellie? Ato na nga batian, Pastor Linjo Kapaglaom, Pastor Linjo, Pastor Rizal, salamat kayo sa mga atong i-contribute karon. Ako naglaom nga ang atong leksyon makatabang gayon sa pagpamalandong na to. You know, if we just remain faithful to the Lord, kanabang padayon bisan taliwala, ugan mo yung kanta ba nga, when the storm passes over, till the thunder sounds no more. Nga wakgir mo biya si Joseph, imagine, iyang damgo pila na gito katuig, gamay pagir bata pa si Joseph, unya sa nahimo na siya nga gobernador, wala yun si Joseph naghimog di man ba nga ako gobernador mangduko ang damgo bitaw niya nga ang mga katubitong mga uhay nga mo mudungo rasya umuyok po niya nangadto ragyud iyang igsuon wala liter nga karon gobernador na ko ha usahay maya kay naamagot ay kinaya basta mura gahong-gahuman na ta. We have the power sometimes. We have to exercise control. Nga, karon ako naman, usay, kwartahan ta, mura na biya tayo, malimot biya ta. Di ba, nga mura na tayo si Kinsas Balay, musulti tas atong asawa, mga bana, bisan sa mga kaigsuonan, matintal ta nga, ako dako-dako, ramagong amot ha, ako nagay murag masunod ninyo. So, this is very important reminder to each of us that Joseph never tried to exercise even a single act nga iyang ipakita siyang insuon nga muluhod, mutikubo sila dito ba? Musaludo sila dito kay gobernador na. So, insuon, sometimes we will be tempted nga it is because of position atong i-control ang atong kauban. Usahay ang bigay, mauna ni atong educational attainment, mauna ni mga mura ni atong mga nahimo. So, si Joseph, ang kanindot ginuunan kay Inel Joseph, ang iya lang yung mga igsoon, mo'y ni Anto, ni Dungo na nagpaubos. Another thing, muna yung Pastor Kapaglaom Giovanni Rizal, Pastor Rizal, nga ugunsay imong ipugas, maupoy imong anihon. Si Joseph, na hinumduman yun niya sa dito na iyang may igsoon, lamit naman yung ipanimalos. Di ba? Kitaw, hanon beta. We sometimes, we will be tempted to revenge. Kani, higayon na nina ko. Sa una, gidaog-daog ko ni mo. Karon, bantay, nagyugakam ako, nagyunang panahon. Di ba? Muna, Pastor Linjo, atong una-una ba nga, ni anak ko rin taas. Sa una, maunay atong una-una. Pero, unsay ni reflect sa una-una ni Joseph, pag-ingon ni Rubin, dili lang unta ni iyang dugo paninglon ngan hinato. Mausad ni nahitabo, though he has the power, he has everything to exercise, pero nakahinumdum siya nga, di po na ko ignanion kay wala biya po patsyakos akong insuon si Rubin. So, everything has a special story, mutudlo sa atong kinaiya, nga si Joseph wala sa kinaiya sa pagpanimalos o mo exercise sa iyang pagagamhanan tungod sa iyang posisyon, tungod sa iyang pagkakwartahan, kundili iyang gisunod ang kinaya sama ni Ginoong Jesus. Amen. Thank you kayo sa imong idea, Pastor Ellie. Karon, sa sumpay ni nga sugilanon, atong nasahilan nga sa dihang niduol lang yung mga igsuon niya, iyagid ning gipangutana nga, napang mo igsuon? O marabag, nangita siya assurance nga, siyempre, dugay-dugay, begad sila nga wala nakita. Imagine for 20 years. Karon ingon nga naapa sila imangot unya, di ba atong siren sa istorya nga, iyag yung gipakuha, umoto si Benjamin. Maumang gito ang iyang igsuon nga, usa sila o mama. O karon din mga pastor,
atong nasairan nga sa ditong naa na si Benjamin, aduna gini pinasahi nga treatment nga gipakita ni si Joseph nga to ang Benjamin sa uban niya nga mga igsuon, especially katong pagpangaon. Ug daghan pa nga senaryo atong makita dito. Karon, sa dihang manguli na sila, aduna kini gibuhat si Benjamin. Si Joseph dito kay Benjamin, iyang gibutangan ang sako ni Benjamin o cup. Karon unsa man gyud ay iyang gustong ipasabot nganong iyaha man tong gibuhat, unsa may pasabot ni Joseph ato, unsay gusto niyang maabot dito nga punto sa iya nga mga igsuon. Any idea, Pastor Razon? Okay, salamat pala muna, no? Siya ko din iya igsuon sa siya ko din si Joseph. So, ang punto nga ako ikadugang gikan ana nga story nga gitest jud ni Joseph ang iyang mga igsuon, not only to Benjamin. Of course, nasakpan jud sa sako ni Benjamin ang mga cup og ano na penalty penalty. So ipapriso, no? Ipapriso niya si Benjamin. So sa maong sitwasyon, naprobod ni Joseph nga ang iyang mga igsuon andam na mo sacrifice sa ilang kinabuhi alang sa ilang igsuon. Nga kana siya nga experience, wala kana ang experience ni Joseph sa panahon niya. O diya na niya nakitaan nga sa pila ka mga years nga nagbulag sila, na-develop na ang usa ka special na gugma sa iyang mga igsuon. O nagpasalamat si Joseph na iya ka nang nakaplagan sa diha nga nagkahimamatay na sila talan. Amen. Thank you, Pastor Razon. Any additional idea, Pastor Lindio? Nga na nga senaryo, dungan doon sila adto dito kang Joseph. Oo. Pero lahi ang gibutang dito sa sako sa sudlanan ni Benjamin. Lahi katong cup yun. Whereas katong uban niya nga mga brothers, pagkaunra, pagkaon, so dunay diferensya sa giingon ni Pastor Giovanni, gitest po itong mga kauban din nila. Kunya doon na po ito'y plano si Koan, si Joseph nga ito kang Benjamin. Kaya yung tuyo ato, di ba, kabantay ka, maulit na ito sila, ipalagas pag yun. Kaya doon na yun sa tuyo nga pagitaan yung paagi nga mabalik yun ito si Benjamin o ipapriso yun. Dihan na ng panahon na ba, makarelate sa panghitabo sa una ba. Ila pong gisuyaan si Joseph sa tanang nga magsuon, ilang gisuyaan si Joseph. Ana pong panahon na ila pong iya pong gitest nga kun dunay pinalabi-abi. No, akong palabihon si Benjamin unsa po inyong ikaingon. So, ni ana nga pamaagi dun na gyud say pagtest dito sa uban nga mga brothers o gipakita po niya ang giparelate nila unsay pang panghitabo kun unsay ilang mabation usab. Busa, diha nga pamaagi, nakarealize pa po sila. Nakarealize, no? Ang Ginoo, lain-lain nga pamaagi nga masyo niya ang iyang gugma. Kung doon na tayo, nga makarealize na ba? Na diin ko nasipya, diin ko nakasala, mabalik kong tataniyan kung mga yung pasaylo. Kaya Ginoo na kang pamaagi yung mga gugma siya na to, ipakita iyang gugma. Busa, kana nga istorya, nagpakita lang na pagtilaw, kung doon na po siya intention, araw na lang yun ang mga panghita po sa una o manghita po ang panahon na makumpare o makarealize sila nga ang Ginoo doon na yung plano alang sila gugma. Amen. Thank you kayo, Pastor Lindio. Bukaran, Pastor Ellie. Kapag laom ron, ato na nabatian sa ato ng mga nag-discuss karon sa atong leksyon nga sa kinabuhi di gyud na malikayan og atong pamalanungon ba si Benjamin. O imagine ha, sa tanan ng mga magsuon nga nangadto, si Benjamin, he was specially mentioned, my son. Mm-hmm. O, my son? Nindot ba kayo? Manang iyo, Pastor Giovanni nga,
kuan baka na may pagka komedyante po si Joseph, indirect lang ang iyang gihimo. Pero kana bitong tawgon kag maysan something that would connot something ba nga you are so special. Yes. O muna nga pagtawag bitaw sa Ginoo, my son, my precious child, I love you. Pinasahi gyud ta kay gitawag tag anak niya. O ni imo makita dinhi nganong si Benjamin man gibutangan og cup nga tuwa may daghang igsuon nga moy naghulog didto ba. Mao man toy nagbaligya niya nganong wak man didto, di ba? I meet one of our church members. Nag-ingon siya sa ako, naaba siya gibati nga dili mayo sa iyong panglawas, di siya kasabot kayo ang paglaom linjo ba? Nga di siya, dili siya kasabot kayo sa iyang gibati nga na unconditional na feeling good with his physical condition. Sa iyong niya, Pastor, kanang sige mo na ito kong simbo niya, participate mong kugwali. Kanya, maupagunin, wa ko'y absent, ya, matinunan ko si ikapulo. Nga namang, na ay uban nga palaho na mga iya bang ipang kumpir nga kana lagi si dili na maayo nga no man lagi nga mingon ko wala man lagi sila wa may problema. Og if you try to consider the cup is a problem, it is a challenge nga si Benjamin wa ang gyud unta nang hilabot sa kinabuhi ni Joseph. Nga nung siya pag-uwi gibutangan, o ikaw maingunan eh, we have lots of questions, Pastor Lenjo. Nga nung sa ako ang pag-ministeryo, nga nung ako'y elder, nga nung nagtinuod kong hatag o ikapulo, upan lagi, Pastor, nga nung ingunan eh, we come to compare our present condition, but we don't know what is behind on that. Imagine, nga nung gibutangan niya ka, kay palangga di ay niya si Benjamin. Lantawa sa tanan nga wala niya mahimo ako ning tagaan sa problema, Pastor Linjo. Eh, tagaan sa nako ning gamayng hagit si Pastor Giovanni Rasolbe, kay parang masabtan niya palangga di ay kaayo nako siya. Sometimes we could not understand, and imagine the story is very exciting kapag laom runa. Kay pagkanaan na dito ang ilang una-una priso na sila. Na hinumduman nila ilang gihimo sa unas ilang igsoon. Kita bito magkahinumdum na magkatag. Doon ay problema na ba nga? Mas nila ningon na imong magtita ba? It was recalled. But you know, it is because of Benjamin. Ang kanindot sa story, sa line of the story, instead of going to the prison jail, giunsa sila. Gipapungko sa dakong lamisa nga naghimog banquet. It is because of Benjamin. So, mingon ko nga, daghan kayo gamiton nga mga rason ang Ginoo nga himog instrumento. Posible ikaw kapag laob runa, posible si Pastor Rasul nga di nato masabtan, pero ang iyang kinabuhi, mahimo na yung panalangin sa tibuok natong iglesia. There are lots of things that we could not understand. Problems, circumstances would come. Pero, so ginilan mo na ko, God has a special purpose. Kalindot ka seleksyon, magkapabuhi kayo na to. Nga mura, ikaw o ako, Igson, di yun tabiaan, sino, bisan pag dunay problema. From ang una-una na to prison, but it was turned into a long table. Amen. So praise God kayo sa inyo mga tubag. Siguro yun ko nga kay nabitaw, lalong-lalong yun ang ato nga pagtuon karon. Okay, ato yung nasayra nung humani ato, di ba, mauto ang time nga nipailan na ni si Joseph dito sa iyang mga igsuon. Unya, try to imagine bitaw nga, ikaw to ang igsuon. Unya, niingon nga, ako si Joseph, ako tong inyong gibaligya nga igsuon. Mura bang, ha, ikaw to. Mura ginana bitaw nga reaksyon. Pero, siguro kung ikaw igsuon, mura kag naakay kataha, naakay kaulaw, makaingon ka nga, hala, ato ra man yung gibaligya. Pero, tanawa, unsa yung ibuhat. Diba? So, ang ako nga, ano ba, is, kumusta kaha kita kung naata sa sitwasyon ni Joseph? How do we react? Unsa kay atong posible nga, mahimo pud nga mga ikasulti buhaton sumala sa iyong gidiscuss ganihay nga iyong gihatagad katinawan. So usa kini ka dako nga question mga kapaglaom sa atong kinabuhi pud ba, kung kita ang naa sa kinabuhi ni Joseph, kumusta ka o unsa man kaha kita? Apan mga kapaglaom, gusto na ako nga kamo pud maghunahuna pud unsa man kaha
ang posible natong buhaton kung kita pud ang naa sa kinabuhi ni Joseph. Apan ang atong panahon, mga kapaglaong, mubo na lang yun, o di na mutugot. Busa, gusto na ako nga kamo man usab, maghuna-huna karon og sugod, upon sa itong gustong i-share, unya sa atong niyang pagtuon sa itong leksyon diya, sa itong matag iglesia, kung unsa usab ang atong pagkinabuhi isip Kristohanon, luyo sa mga pagsulay nga pwede na itong agian. Apan sa katapusan, mga kapaglaong, sa dili pa na ito, humano na itong pagtuon, gusto na ako nga makahatag ka mo, Pastor, o ahamubo nga a sort of gusto ginato nga ipasabot sa itong mga kapaglaong nga nagatanaw karon mahitungod sa itong nga leksyon. Unahon ti ka, Pastor Razol. So, indented kayo na, labi ko ito nga dita mo undang o ito, no? Pero, siguro, ako yun gi-appreciate mga kapaglaong ang kinaiyan ni Joseph nga sa taas ka panahon nga nahimo siyang slave, nag-antro siya, and then nahimo siyang governor, dako na unta ang iyang chance nga malimalos, makapalos siya. But, na-meet yun kayo ang iyang kinaiya, nga iyag yun, nga instead nga tunglo ang iyang ihatag sa mga tao nga nagbaligya niya, ginugod niya, gihatag niya ang gugma. Amen. Gugma nga di yun babayran o kwarta. No? Mawasan kang gihimo sa Ginoo sa tuwabak. No? Gugma nga di yun kapalit. Hindi nga bayroan, dinibisan kung saan ang utang. Of course, another is, naagod di ay konsekwensya, Pastor, no? Pastor Eli, Pastor Lidyo. Kung alam sa akong buhaton nga mga kadautan, wapot yun ang panahon nga wapot, ang konsekwensya ba? No? Ang konsekwensya, wapot yun na ito. So, delikado kayo. So, busa mga paglaong, salamat nga na putlo na ito ng mga puntong nakatabang yun na ito. Nimoog na ako. Nakatabang yun talaga. Amen, Pastor Lindyo. Doon na lang po yung duha ka lessons nga gusto ibili na ito. Ano yung atong lesson karon nga hapon. Number one is, kung doon na tayo mga conflict ba? Mga kaniadto pa o bago lang, di lang tatamo balos, di lang magdumot. Ato nang himo i-reconcile dayo nato sama sa himo ni Ginisos ba? Napasayloon ta. Pagkamatay ni Jesus Calvario sa cross alas atong sala. So kung doon naman galing ang mga conflict karon, wa pa mo kabalos, isugid na lang na si Ginoo, utango na nato ng mga pagdumot sama sa gihimo ni Joseph. Ikaduha nga punto, himuon lang gina ito nga positive ang mga pagkitabo sa itong kinabuhi. Himuon lang gina ito positive. Kaya sa'yo, magbasol matas ginuogod, sige kong hatag kapulo, sige kong simba, naaman ko, kaampo man ko, ganong naiyon ko ane. Pero wata kabalo nga ang ginuod na plano na ay ka na ito. Once nga buduol ta kaniya. No? So, ang atong obligasyon, maulagin ang pagpaduol sa Ginoo, ampo sa Ginoo. Kung unsay mahitabo sa itong kinabuhi, dili na ato. Nagkatungod ka, umagin tayo mahimo, iyan na sa Ginoo. Itugyan lagi nato sa Ginoo. So, usbon ko, kung doon ay conflict, di nata mo dumot. Tawo ro mapuna sila. Ikaduha, be positive kung unsay mahitabo sa itong kinabuhi. Kaya Ginoo doon na yung plano sa itong kinabuhi once nga naaratan ka nunay ka na ito. Kanya. Amen, Pastor Eli. Pag panapos atong leksyon kapag laong runa, ato nga makita karon ang leksyon na to pa, nga atong mapamalandong, number one gid na to, makita dinhi nga si Joseph gihimo lang yung instrumento sa Ginoo alang sa kaluwasan sa iyang mga igsoon. And the life of Joseph, it also reflect to the life of Jesus. Nga si Joseph gibaligya, murag gidaog-daog, gihulog dito, pero finally, God uses ordinary person. Nga iyang gigamit si Benjamin, nga maoy nakareclaim sa iyang may igsoon, nga dito pinaagi ni Benjamin, kanindot sa mga igsoon, kaya wak man purgubuya sa ilang kamanghuran ba? O nga, ang kanil kamanghuran ba? Sinan kamanghuran ba? Yun ay mawala ni, mawala yung tatanan kay Ingor. Basamahan nga, ay gabong pakita, mawala ganin ng inyong manghun. Kamong impas gin mo. Di ba, mawala?
So ang kanindot, diwa nila biyae nga, because of their loyalty to Benjamin, nga maoday gigamit nga instrumento nga masabti ang mga igsoon na naluwas. And I, another thing, nga, mingon ko, the life of Joseph, it represents to Jesus Christ. Nga naman, daghan na to panahon igsoon, gibaligya na to sa kinong Jesus. Mangiskwila mo sahay, matintal rata Sabado, atong igambol, mga matanon o sahay, bisag masabado, ato nang ibaligya, nga ma-enjoy tag dula-dula masabado, mo trabaho tag masabado, unya, daghang panahon nga murag, atong gipakaulawan o atong gibaligya because of worldly things. Pero hinumdumi nga si Ginoong Hesus na higugma kanunay kaninyo o kanako. Kanindot nga ingon, pag-ingon niya, I am your brother. Nag-ingon rin, gahilak, gatayabaw, inagsanay sila. Unyas langit, igsoon. O magpadayon ta nga, di ta mo bulag sa pagpangalagad sa Ginoo. So, ginlan mo na ko, dito tatan, maghinagsanay, gawa na'y pagbinulagay. And amen. This is a lifetime experience to the life of Joseph and his family. We will be all there in heaven one day. Manghilak ta, di na kay gipanghulog ta, di na kay gidaog-daog ta, mohilak ta dito, hilak skalipay og kadaogan. Let's remain faithful to the Lord. Maone kinabuhi ni Joseph, wa gyud siya mubulag sa Ginoo. God bless you mga kapaglaom. Ang Ginoo magpanalangin. Thank you for inviting me, kapaglaom Runa, to join our lesson study today. Okay, amen. Thank you pagkaayo Pastor Linyo, Pastor Ellie o Pastor Razol sa inyong pagpuyog sa atong pagtuon na po niini nga semana. O mga kapaglaong, daghan pod kayong salamat sa walay hunong ninyo sa pagpaminaw sa atong programa o ginaot nga aduna gyud kamoy daghan nga mga punto nga nakuha niining kahaponon gikan sa atong mga guest nga nihatag og dugang katinawa niini og ginaot na kini inyo gyud nga mabalon sa atong pagtuon niya dinhan na po sa atong iglesia. Ang atong panahon dili na gyud mutugot busa sa paghinapos. Ako ang iyoan si Pastor Razol sa paghatag sa lipot nga pag-ampo. Pag-ampo ta. Gamanan nga Dios ang pagpasalamat kanunay namo Ginoo gina-offer diya kanimo. Salamat Ginoo sa mga balawanon nga mga punto nga imong gipadangat dinhi kanamo. Mga punto gikan sa kinabuhi sa imong matinud-anon nga alagad nga si Joseph. Salamat o Diyos nga sa taas pod ka panahon ikaw ang painom ka namo. Salamat sa imong kaluoy ug paggugma. Hinaot Ginoo nga imo sa kaming tabangan nga sa matag adlaw amo maeksperyensyahan ang reconcile diya kanimo sa among pamilya, sa among mga isig ka bang totoo. Huwag ang among relasyon Ginoo kinabuhi pa imong panalangin sa komunidad. Panalangin na nimo Ginoo tibuok NSM. Huwag ang tanan namo nga makapaglaom nga nagasunod ni ini nga turumanon. Ikaw sa mag-abres ka nila, posible doon ay nagbalatian, ikaw mag-aayo. Posible doon ay mga problema, ikaw mag-atabang sa ilahang mga problema o Diyos na masulban. Salamat at dalaygon ka Ginoo, nining matak na ang imong dumog ang mga pag-ampo. Pinagi sa ngalalugahom kina Jesus nga maluluwas sa amin. Amen. Amen. Mga kapaglaom, dagang salamat sa iyong pakikuyog ka na mo o kita-kita na po kita sa sunod nga higayon matag Huwebes sa alas 4 sa hapon dinhi lamang sa atong programa Lesson Review NSM sa Hope Channel page, Hope Channel Negros Oriental Secure, ingon man usab diyan sa atong YouTube channel. Kita-kita og may God bless us all kanatong tanan.